Sana yak, oh yang. Kamu repeat ya. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Sige tanaw sa dere kay. Ay na video man ni. Di magpuyo. Unsa marong birthday sige na. Sige, Lok. Ikaw na, Lok. Go. Okay. Happy birthday to you. Sige na, ano sa mamu... Happy birthday to you. Ano sa man in town? Sige na, Missy. Happy birthday. Sige, Miss. Aya. Sige, barugya, barugya. Ikaw lang day, Sige, Miss. Ali, Miss. Kasi nagtong ka dama. Daro. Sige. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
O, lagi. Sige. 1, 2, 3. Sige, look. Happy birthday. Sige na. Sige, dayon. Ako nga. Mukhaw na sa akin ng gitudlo. Sige na. Pangaon na mo. Happy birthday, hapay. Kinsa man. Chilyo. Ang reply. Chilyo. Bakit yun dito? Yan na ka? Pungko ba? Ungko. Hindi kayo. Nay, pungko doon. Saman. Imada sa kita man ako usap. Kinsa ma. Kinsa ma. Asa na si Itsoy day? Ye? Ano pa do? Oh. Iya. O dara, kini day inyong ganahan nga kutsara? Sige. Kato. Yak, guys, ako sa yak, be. Tukluan. Kay! Blue lagi na imuha kay. Akadtoon. Asam din uli? Imo mga doon. Mas DM. Nawag ko noon kitang DM sa kausa. Buta nga spaghetti dong. Dong. Dong buta nga spaghetti. Baka na. Irihis po ninyo ng baka. Ano po itong nasulti man ko? Ingon man sa kaginaling. Sabay baka ba? Pagtawil ka. Siya ang kaunong tawil? Dili na, uli to. Ato kay aron dili. Asa inyong plato. Saan ka? Kani mo? Lami manggod na. Ayaw, sige ko. Sige ko na Ano kung mabako ta anak ko na may. Hindi ko kunahan. Buka. Tagluan hinuon na siya. Kinsa man? Magibinla ni mas kuan ma? Liman? Ano na po mo dili sa gamay lang? Sana yak yang. Maripede yun. Naya na mo. Ano oh? Wa man nagkuan og kutsara dito gon. Lara naman din ni. Taguan man ninyo. Nakay suka dito, Cheng? Susra. Aka nang kuan ba ka nang sachet ba sachet? Wala na. Magpalit ka karon? Murag ipalit nito. Lalo ko butang-butang magbak ng mundo ha. Ito niya yung laway. Di ba kita siya kakita kung sa inaas lamisa? Pag-uto ni Kachilero. Kita ka kuwag ayos ng mga tubig ni. Wala, ano kini day awn ay kuan ay steam. Nya na ke kaon sa kaon. Okay. Ay sirad ina, oy kay alimuot kayo. Ugma guro silang lilin kay ingon man siya binlay ko ninyo kinilaw ugma ha. Siya ugma unta na. Gapo lang ka. Karon. Di karon siya ningon. Karon siya ningon.
Atubang sa kuno mo diri tanan kay aron mahuman ko. Iyahay manon sila panggawas. Di lagi siya mukaon. Gikra iya. Kan ako nun na ninyo, mahal baya na. Inya di na ninyo kaunon. Yes, kaya kay doon na nilalaw sa misa. Kaya na try mo na misa doon. Da, man kaon. Maray, magkanta itong baka ba? Lami man to. Golden. Clyde. Look. Maye. Salamat. Si Chuyo sa dahil. Asa gani si Itsoy? Kumuloy na po yung ganyan na. Huwag tayong